Sa atong unang pagbasa sa basahon ni Ezekiel, kapitulo, sa atong kapitulo 18, giklaro sa Ginoo nga ang tao basta magbuhat og sala mamatay niya, ang makasasala basta magbuhat og matarong maluwas. Giling nga imong tupad inakarong buntag kung sa imong gibuhat maayo o dautan. Mao na importante kaayo ang matag buhat. Ang Ginoo di ay magbase sa atong binuhatan. Ngatod pa niya ang buutang tao magbuhat og dautan, mamatay. Ang dautan magbuhat og maayo, maluwas. So karon ni simba man mo dinhi, unsa man ang inyong gibuhat, maayo o dautan? Luwas, luwas na. Nya inigawas didto, manglibak dayon mo. Unsa man inyong gibuhat, maayo o dautan? Patay dayon mo. Kanang choir, nangantam na sila diha. Unsa man nilang gibuhat, maayo, dautan. Nya di sa sila muhog og kolekta kanang inigana sibot. Unsa man ang buhata, maayo, dautan. Patay. Yapon. Katong galiktor dire, salmo, maayo ti lang gibuhat o dautan. Nya pag ana sa sibot ni hog mas kolekta, unsa man na, maayo, dautan. Porting buhi kining nagmisa, unsa man ni maayo ni dautan. Mama, buhi. Kamusta no magpaabot sad mo nga mamatay ang pare. Ay lang. Na importante kayo ang buhat, dili lang sa pulong. Kay daghan kay nato maayo lang kita sa pulong, dili din na makaluwas. Sama anang inig bunyag. Bunyag din ba? Kugos ug bata niya pangutan-on des pare, isalikway ba ninyo si Satanas? Naman na kanang renewal sa bunyag ba? Adi ang primero din ang pangutana, isalikway ba ninyo ang sala? Ang sa itubag? May kay mo mutubag na. Nya ini pangutana nako, unsa mo kinasal mo dili. Isalikway ang sala pero gasigig puyo-puyo. Nya unsa na maluwas na dili. Dili ay. Inikasal dinhi sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanato. Di ba nindot kayo no? Nga karon na nagbuwag na. Sa maluwas pa na sila dili. Patay kanang nakigbuwag sa bana, nakigbuwag sa asawa, patay na. Din ana maluwas. Anong iyong kong tutukan? Ikaw niya unsa may buhaton pa dir nga nagkabuwag naman mi. Pagbasol, paghinulsol, Lord pasaylo ako nga naka desisyon kong makigbuwag karon makiguli na ko niya Lord. Bisag tuan na siya siyang kabit gapuyo sa akong kasing-kasing kami lang gyapon. Di ba? Magpabili na kurong buutan nga asawa ngadto sa akong animal nga bana. Nya maluwas ka? Luwas. Nya katong imong bana maluwas to. Patay. Nangabit man. May kayong musulob-sulob sa sing-sing diri inig. Isa man nga sakit siya. May kayong musulob sa sing-sing, dawata kining sing-sing, timaan sa akong sa naisulti ninyo mga bana. Isulob kining sing-sing, timaan sa akong paghigugma ug pag-unom kanimo. Ilas-ilas lang ka diya. Yan na distansya lang gamay sa asawa, hikap dayon patay ka diya. Nya moingon din ka, sabtalan ko Lord. Patay ka diya. Kaya ang basihan sa Ginoo ang atong binuhatan, dili ang atong gisulti. Tamis kay sinultihan ang maguwang, muadto kos parasan niya, wa day muadto.
Adide, ningon ang maguwang, dili ko muadto. Nya, nagbasol siya. Yay, nakasupa ko sa kong papa, muadto lang ko. Luwas ang maguwang. Pero ang manghod, tamis kay sinultihan. O ba, adto ko. Nya, wade mo adto. Wala. Sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang dinhi ni San Pablo, ningon siya, ang atong pagtuo, ang atong nadawat nga espiritu, kinahanglan mo hatod gyud nato nga maliwat gitang Kristo. Matod pa niya nga pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Angay batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo. Unsa may gibatunan ni Kristo nga bisan siya Ginoo nagpaubos og nagpakahimong ulipon sa tao. Nagbasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang kamatayon sa cross. Kanimo atong hinumduman mga igsoon nga ang Ginoo na gid siya nagpaubos. So ang first requirement di ay ang pagpaubos. Sige, lingay mong tupad. Inamusugot ka, mahimo na kong sulugoon. Ingna ko na ba? Namusugot ka, nga himo, unti kang sulugoon. Uy, lingia ba inyong tupad? Ingna, musugot ba ka, nga ako kang himoong sulugoon? Kay si Kristo, Ginoo, nagpakasulugoon. Gilansang siya sa cross, way reklamo. Mauna, ang kinaiya, matod pa ni San Pablo, kaning iyang pag-ingong pagtinabangay kamo, di na mahitabo kung mga mapahitason ta. Nga naman, ang mapahitason, ang kaugalingong kaayuhan mo iyang unahon. Di sa gina siya musugot, nga siya masakitan, niya ang uban hayahay. Maingong gina siya, kansin ako, no? Ano, gina? Na, inigingon na to, pamalit mong slat. Kansin na to, no? Sige lang, taghatag din. Nawagin na nato sa tong prinsipyo, alkansin ako. Ang ato, basta makapanghatag ta, ginansya gina. Kay matod pa ni Jesus, bulahan kamong manggihatagon, kay kamo paghatagan. Ang maghatag og daghan, tagaan sa daghan. Ang manghatag og daghan pagayod, tagaan pagyug daghan pa. Dili na niya maato, mag-awas-awas og dili na niya mahakgom ang gidaghanon. Ana, ngilingay mong tupad, napila na kaslat imong napalit. Di ba? Wa kayong palit. Sige, tagaan tabog update sa atong mga slots ha, kay basig malibog na mo ani karon. So sa atong slots, duha ni ka klase na atay gitawag og donation slot, na asa tay gitawag og investment slot. So sa donation slots, duha ni kabuok ang atong holy pads, holiness, peace, and divine salvation para ni sa retreat sa mga pari, National Retreat of Priests karong November 7 to 9. Nya 100,000 ni kaslots ang atong gibaligya, tag 100 pesos. As of yesterday, nahalina na ta og 39,748 kaslots. Pakpak. Nindot ana. Nya sa ato sang special slot para sa atong pista sa segunda patron, kining atong Santo Rosario, berhin sa Santo Rosario, karong October 5 to 14. Magsugod na ta karong Huwebes. Kita mo dias gawas, nananay mga blue nga mga banderitas o flaglets diha para na sa atong kasaulugan. Naasa taan gipamaligya nga slots nga MEG nga 20,000 ka slots nga tag 100. Nya as of yesterday, nahalina na sa taog 3,001 slot. Pakpak. Lang na, anay halin. Unya, sa atong investment slots, para nis pagpalit na to anang yuta diha,
Mao pa ni ang first step. Naatay special investment slot nga Divine Solutions and Prosperity or DSAP, tag 500,000 per slot. Investment man na ani siya 25% per annum nga interest rate. Pero dili ni negosyo ha, pahalipay lang ni nato kung mutabang sad mo sa simbahan pagpahalipay. Na maligya tag 140 slots aning atong DSAP. As of yesterday, naanatay na dawat nga mga pledges nga niabot na og 46 ka slots. Pakpak. 94 slots na lang ang available. Niya ang ato aning deadline, ato lang gi-extend hangtod sa end sa October. Daghan mang niingon nga, Father, month of October na lang may makahatag mga pledges. So hangtod sa month of December o October 31. Unya sa 46 pledges, doon na natay nadawat nga girimit nga pledges nga 25 slots. Di ba? Pakpak. Mao ni atong pangandoy. Nya karong buwan na unta ato na unta ning mabayran. Nay nangutana nako, Father, og kanang slot nga among gi-invest o moabot na nag duha ka tuig may atong tagal og moabot nag duha ka tuig, unsa man na kanang unsa toy tawag ana, compounded ang interest computation, amo sa nang gitubag sa atong investment agreement, compounded. Sa unyag among kuhaon o mo invest mig duha ka slots nya ang katunga among kuhaon, ang katunga among ipalit og kulumbari. Okay ra? Okay gyapon. Nya kuhaon na mo before me moabot sa 1 year. Among ibalhin og kulumbari. Na pa mi madawat nga interest. Na ang inyong 500,000 i-convert na og 10 kolumbaris nga tag 50 nya og pilay interest nga na-compute, i-remit ihatag pod na ninyo. Basta maka-appeal mo aning 140 slots. Nindot no, nganong ato maning gihimo aron pabor gyud ngadtos ni invest kay dako kaing pabor nga dunay mo invest. Kay mapalit na nato ang yuta diha, makatukod tag kulumbari, gikan nining maong kulumbari, makatukod ta sa divine mercy nga kanang dako kay diha sa garing, kay di am sana gi-interest nato 158 million na ang original nga budget. Anong sigam na inyong mata? Nya mapalit pag ina natong yuta diha, mga naanas mga dool-dool 70 million, makatukod pag itag kulumbari nga dool-dool 200 million, makahimo pag itag developments, further developments din sa atong parokya, nag-i-estimate po natog 150 to 200 million. Siga-siga lagi na inyong mata. Mabuhat ni dili. Kung maliwatan ni Kristo nga nagpaubos sa iyang kaugalingon o nagpakasulugoon, mabuhat ni. Pero pulos ganita pagarbuhon, pulos ganita maniguro sa atong kaugalingon, mga matay na lang ta, di kita katilaw aning atong gipangandoy. Muending patausahay nga maggubat o magpinatyanay sama anirong nahitabo sa mga tag-as o garbo nga mga dato kayong mga leaders, dato nga mga nasod, imbis magtinabangay pagpalambo sa kalibutan, naggubat na hinoon o nagpinatyanay. Parehas sa inyong pamilya, saad-saad mo din his kasakit o kalipay, tag-as kay mga garbo, kung kanusaan na nagko ang mga sweldo, nag-away, nagbuwag na hinoon, broken family. Kanusaan naka-abroad, dollar earner na, nagbuwag na hinoon, kay nangabit dito, nangabit sang nahibilin diri. Nga naman, kay wa na maliwat ni Kristo. Kutob na lang sa pulong ang pag-ingon nga ako Katoliko. Kutob na lang sa pulong ang pag-ingon nga ako magtotoo. Kutob na lang sa pulong
ang pag-ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, pero wa nas buhat. Makaluwas ba? Ang pagtuo nga way buhat patay. Ang buhat sa way pagtuo patay. Pero mag-uban ning duha, buhi ka. Sige, lingay mong tupad. Ing nasugod karon, pwede na ko nimong sugoon. Sige, nasugod karon, pwede na ko nimong sugoon. Sige na, ang wa mulingi mga yawanon. Ganay, manindog na tayo.